Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo rin katamati na yun ang programa Jesus is our Hope. Kini nga programa, kipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gipuyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining takna sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Angay og takos ka nga pasalamatan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Magapanalangin untay kaw niini nga programa ug kining estasyon nga mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nakalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguting nga ang mga nagapaminaw maimpluwensyahan sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila Ginoo Dios imong kabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Amoy kalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa mag-usapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami maghatag sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat kanyong tanan sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay gala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message ang ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon. Kuya John, maayong gabi og sa imong mga kaubanan diha sa radyo. Kanunay gid mi kuya nga nagsunod sa inyo nga programa. Si tatay iya gyud nga i-take note ang mga bersikulo nga basahon ninyo dinha og daghan na gyud siyag natigom nga mga teksto gikan sa inyong programa. Salamat sa pagbasa kuya. Si Maylin ini ang inyong suki pod kaayo nga tigpaminaw. Okay, salamat kayo Sister Maylin. Ni apatay basahon. Sir John, pwede ba kuno nga makahangyo mi sa imo nga karong September 2 diri sa amo nga church, ingon si Papa nga ikaw mao ang speaker. Okay. Sorry gyud kayo kanang September 2 to atas sa sugod Cebu niya na to ato ang schedule, no? Unya lisod ba sa gyud kayo nga kining pabugso-bugso nga hangyo, unya mao'y makuan nato, unya naanay naka-schedule na daan nga na-commit na, manang sorry lang gyud kayo ha. Kay wala gid na sa akong hunahuna nga mamalibad ko sa mga nagkinahanglan kay iya mo na si Ginoo dili na ato, pero ang nakapurki lang gud tungod kay duna natay na commit na nga schedule. Well, salamat kayo. Okay sir, maayong gabi sa inyo dinha, nagsunod bi sa inyong programa. Unsay atong himuon sir kung mosulod na sa inyohang simbahan? Okay, unsa maga ining imong gipasabot ani nga unsay buhaton mosulod na sa among simbahan? Mosulod kay mag-observe ka panahon simba o ang pagsulod kay magpasakop na ka sa Seventh-day Adventist? Kining duha ako ning tagaan ka og kuana niha. Kung ang imong gipasabot niini mosulod sa simbahan o sa buhaton, molingkod ka, unya mag-observe ka sa mga programa. Unya na ang maginay mo entertain sa imo kay bag-o ka magpanagway diha simbahan, mula mano nimo makigila-ila nimo, sulti ilang nga usamos mga listener dinhi sa ato nga programa, unya ma-entertain gid mo. Bisag listener og dili basta naa gyud sa congregation ma-entertain ra gyud na.
Pero kung ang imong gipasabot dinhing unsay buhaton ug masulod na siyang simbahan, but pasabot magpasakop ka o magpamembro, ang imong buhaton magpa-Bible study ka. Magpa-Bible study. Dayon human sa Bible study, imong balansihon, huna-hunaon nimo nga kadtong imong gitun-an angay o bagay ba nga imong desisyonan sa pagsunod des Ginoo, until nga imo hagid na nga dawaton ang personal baptism para sa imuhang bautismo. Nganong ingong kung para sa imong bautismo kay naa may uban magsubli-sublig pa bautismo para atong ilang kadugo nga namatay na. Ila sa nang mga panghunahuna nga wa na pud na itudlo sa Biblia. Okay, ato ning basahon sir, mangutana man so dili lang usa ta naani no kay naa naman tay gi tiksan nga tubagon nga pangutana. Okay. Sir, mo-greet ko og happy birthday kang Ate Banji ugmang adlaw sir, mag-birthday siya, mayuntag na duol pa mo kay maimbitar gyud mo ning ate kay iya gining gipangandaman ning iyang birthday sa iyang ika-25th birthday ugmang adlaw. Manang happy birthday. Okay, salamat you guys sa inyo din no? Nya enjoy na lang gyud sa inyong celebration. Okay, niya patay basahon last text ning akong basahon. Sir, among ipangutana ni so dili na lang una nato ni dayonon kay aron makadaginot gyud ta sa oras. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban sad pipila ka mga text message diha sa iyahang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby Brother Isaw kana na ang ato ning maibanan ang ang ato sa tan-aw ng ato nga unsa ni atong monitor aron aron nga mahibaw nato diining dapitang atong mga minahal nga mga viewers nga nagapaminaw. Okay, Brother Isaw? Okay, salamat ba John og may gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw netong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon niining atong ginahimo karon nga live broadcast do na natay mga na-receive nga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Nilo Itang, mayong gabi Brother John, Brother Isaw, kay Libby ug sa mga naminaw karon. God bless. Watching from Saudi Arabia. Ay gabi ini mo Brother Ronilo Itang diha sa Saudi. Nya pansin na pod og gamay si kuan kinini ang Brother Lito Amit kay mo react na gani kog mang text mo. Abdik ra ba kuno kaay ko para nga matagaan ninyo og ipalit og binlod ingon ani ni kabastos ning tuhona. Okay, Brother Sab, go. Niasab si Brother Joseph Kimno watching from Dakit, Bugu City. Mayong gabi usab diha kaninya sir, Brother Isa ug sa tanan nga naminaw ug sa gabiyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niapod si Brother Ginny Reyes. Good evening mga igsoon. Ako day igigreet ako family sa Lambusan. Salamat sa pagbasa. God bless. Watching here in Davao del Sur. Okay, mayong kuan dong, may gabi niya keep safe diha sa imuhang kinabuhi. Niasab si brother or sister Nili Kanto. Mayong gabi diha ninyo Brad ug sa tanan nagpamati aning programa. Niapods Brother Jimel Dikino Loses. Niapods Brother Elmodam Flores. Good evening nyo mga Brad. Brad John, Brad Libby, Brad Isaw, God bless sa tanan naminaw from Negros. Niapod si Brother Juan Carabio from Kinatarkan Island. Brad John, salamat kayo nag-ampo na naapa mo sa programa sa radyo. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Niasab si Sister Bibit Marikit Orsal Liwag watching from Saudi Arabia. Ikaw ni sa nanapugag Saudi dede dito mo gas Doha, Qatar. Sa Qatar. Good morning Kuya John, Kuya Libby and guys watching from Doha, Qatar. God bless. Dinasab sa atong pikas monitor mga kaigsunan niya nakig-uban sa tuwa sila si Brother Andy Nubal.
niasab si Brother Ariston Bueno, niapod si Sister Bibit Marikit Orsal, niasab si Brother Jan Moses Rosalihos Puyot, niasab si Brother Jimuel Dikino Lalosis, niapod si Brother James Mungaya Gastador, niasab si Sister Marilo Pipito Mumandri, niapod si Brother Marlon A. Fidericos, niasab si Sister Ginalyn Lumuntad, niapod si Sister Glinda Fahilan Sarabia, niapod si Brother Morino, niapod si Brother Elmodam Flores, niapod si Sister Emilia Pipito, niapod si Pids Lepawpaw. Sa pagkakaroon nga atong nakita din niya sa ato nga Levercast, mao pa ni ang nakig-uban og nagsunod sa ato ang kini ang programa dinhi sa Brother Ronilo Itang, Brother John, ato na iampo sa Ginoo aron mahayagan ang iyang panghuna-huna. Dili kahayag ang gikinhanglan aning tawana Brother Ronilo. Kanunay kuno siyang gisultihan nga ang iya sa Ginoo puno sa pakigdait dili pagpakigbahit. Pero okay ra kay anha naman na niya mahayay basuli unya sa adlaw sa katapusan. Kung sa panahon sa mga apostolis nagwalis kamaturan dunay mga taong tampalasan, karong panahon na naasad niglutaw ning mga modernong tampalasan nga moangkon pod nga naa sila sa matuod nga pundok. Pero di bali ng tanan kay sa ngalan ni Kristo kadang tanan ato na maaguman. Sa pagkakaroon pa niya nga atong nakita nga naglantaw og nagsunod sa to ang programa alang sa pagpadayon ang panahon na kay balik diha kani Brad John. Okay, Brother Libo, basig na kay basahon. Ana itong basahon makadiyot Brother John. Ingon din balingag on og dungol sa hilonggo pa lingog-lingog. Okay, niya say kang Sister Philly Disor, Good Ebs, Kuya Lib, Brad John, Brad Isaw, og sa tanang naminaw karon palihog pakigreet ko sa akong bana si Wilfredo og among anak si Janre. Salamat. Anya ni apagyod Brad, wala na si Duterte nang gawas na sab ang tanang kriminal og mga sagbot sa atong katilingban. Amigo ni Brother Isaw. Anya di apagyod gitugutan ba pangutana man ni. Ako ibalik panahon ni Brad John. Okay, ni asa tayo basahon sa kuya, i-great lang nako si Lula Biti o Lolo Jose kauban sa iyahang mga anak nga kanunay nagpaminaw sa mga pulong. God bless ninyo. Okay, salamat po wa man ni kuan kini ni ang kanana ang nga sa kuan ani text. Kuya, good ebs, naminaw mi karon sa inyoha kauban ni Pastor Ido. Unya, some text missing man Ido Luberio ni. Ako man ni, natuning lang labay nga mga kuan, kanana ang mga higayon sa atong pag-broadcast. So, alang nato maabis oras pagbasa. Okay, mga higala, adto ta sa kuan, adto ta sa paghatag o pagtagad aning pangutana. Unya mao ni ang ato karon nga pagasaluhan ning pangutanaha. Okay, ato ning basahon. Maayong gabi kaninyo sir og sa tanan nga naminaw karon. Mag-ask ko sir, ang mga kadagkuan sa simbahan nga Roman Catholic Church nagtugot nga lalaki pur lalaki magminyo, babae pur babae magminyo. Kaslon pagyod sa simbahan. Husto ba ni? Bahina. Salamat sir. Si Crispin Burlasa ni sa Sitio Obi. Okay, daghang salamat Brother Crispin Burlasa, no? Sa imuhang gitext dire sa atong programa. Akong balikan, maayong gabi kaninyo sir og sa tanan nga naminaw karon. Mag-ask ko sir, ang mga kadagkuan sa simbahang Roman Catholic Church nagtugot nga lalaki por lalaki magminyo, babae por babae magminyo. Kaslon pagyod sa simbahan. Husto ba ni nga bahina? Salamat sir, si Crispin Burlasa ni sa Sitio Obi. Okay, daghang salamat Brother Crispin Burlasa diha sa Sitio Obi. Yes, tinuod na nga ang kadagkuan sa simbahang Katoliko nagtugot na nga ang lalaki og lalaki kaslon, babae og babae kaslon.
Kung imo ning pamalandungon dili gid ni haom o uyon sa kabubuton sa Ginoo. Pero sayod mo nga dunay mga simbahan nga ilang gipatuo nga si Kristo may nagtukod niini, pero dunay daghan kaayong mga simbahan o pundok nga naghunahuna nga sila mga Kristohanon, sila pakuno gani ang iglesia nga gitukod ni Kristo, pero wa magsubay sa kabubuton diha sa Ginoo. Kana bang mga dinahom-dahom lang sa mga hunahuna? Mabitan ang gisgutan sumalas Proverbio 16:25 nga dunay usa ka dalan kada matarong alang sa usa ka tawo, pero sa adlaw kunya niya na sa maong dalan sa kamatayon. Muna nga kabiguan ang maangkon. Dili na malalis nga gitugot na sa pagkakaron sa simbahan gyud nga Katoliko nga ang lalaki ug lalaki kaslon bilang managtiayon, babae ug babae kaslon bilang managtiayon. So atong klaruhon kay naa ra bagay mga bata nagsunod ani, makalibog unya ani. Kanang lalaki por lalaki buot pasabot, laki ug bayot. Kay kining bayot lalaki man na, pero ang pagbati lang ni ana babae. Kay gitawag na siya scientifically gitawag nag hormonal imbalance. Munang dili na nila kagustuhan nga mangin bayot sila sa ilang pagkalalaki, mangin babae ang ilang feelings, dili na nila kagustuhan. Pero ang tinuod mao ni ang mahitabo, lalaki o lalaki mo na ang bayot makigminyo og lalaki, kay ang bayot lalaki pero ang iyang higugmaon lalaki. Unya kini pong tumboy babae ni siya, pero ang iyang higugmaon pod babae. Unya daghan na ang mga nahitabo ni sa uban nga mga nasod nga gikasal gyud diha sa simbahan. Unya kini ni ang ngani dinhis Pilipinas na amay mga adto sa uban nga mga nasod aron lang magpakasal sila, kay gikatugot dinhi kay wa pa man sagkoy nabatian dinhi sa atong nasod sa Pilipinas nga dunay gikasal sa simbahan pulos lalaki. Okay, karon ang pangutana nimo Crispin Burlaza nga matud pa nimo husto ba ni nga bahina? Dili na siya husto, kay in terms of kaminyoon ang gidisenyos Ginoo lalaki ug babae, dili kay lalaki for lalaki or babae for babae. Busa pag ingon nimo husto ba ning bahina, dili ni siya husto. Kaso nga lang bisan ang mga taong nahibalo na sayod na nga dili na husto, naagyoy mga tawo mo pili sa ilang kaugalingong gusto bisan pag kini nasupak diha sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa ra gud ninyo, nasayod na ang kadaghanan, labi na din sa atong programa. Nahibalo gyud sila nga ang adlaw ipapahulay Sabado, pero ilag yung gipili nga adto sila magpahulay sa Domingo sa rason si Kristo na banhaw sa adlaw Domingo. O ingon na dunay mga katarungan rason nga ang tao mo pili gyud base sa ilang mga rason ug katarungan, pero dili na sa kamatuoran. Karon kung imong tan-awon ni siya, ang kaminyoon sa lalaki por lalaki dili gid ni mao sa sinugdanan. Mao bitaw gihisgutan sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 5, ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini. Muna nga sa mga pundok gani nga sama niini di gid malikay, kay ang kasagaras mga tao naa magi mga pundok na mga pagtuo, pero gisulti nga ang kalibutan na hugawan tungod sa mga namuyo. Kung imong basahon padayon sunahan ingon tungod kay ilang gilapas ang balaod sa Dios. Muna nga kining mga pundok nga naglapas balaod sa Ginoo, nagsunod ra pod sa balaod sa tao, nagsunod sa balaod sa mga pangulo simbahan, matud pa gihugawan nila ang kalibutan. Muna ang gisgutan. Karon niya, kung atong tanawon dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto 24, kung atong tanawon sa sinugdanan pagyud ang unang managtiayon mao si Adan ug si Eva. Mo'y unang managtiayon. So dinhi unta ta mukuha og pattern sa kaminyoon nga bana og asawa gani hisgutan lalaki ug babae, dili kay lalaki for lalaki o babae for babae. Kay ngano man mao ni usa sa pag-insulto sa tinuod nga nagtukod sa kaminyoon, kay ang nagtukod sa kaminyoon ang Dios man, kay ang unang giila nga bana og asawa si Adan ug si Eva. Unya lalaki ug babae. Pamati irugod ni ang gihisgutan dinhi sa kini ni ang Genesis 2:21 ngadto sa 24 akong basahon na nagingon dinhi.
o gipahinanok ni Hiyuba nga Dios si Adam og nakatulog siya, unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok og gitakpan niya ang unod sa dapit niini, og ang gusok nga gikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae og iyang gidala siya ngadto sa lalaki. So ang babae gikan gyud na sa lalaki. Ang lalaki gikan sa abog sa yuta ug ang babae gikan sa gusok sa lalaki. Unya hunahuna ka diha gyud na sa kilid kay wa man na mabutang ang imong gusok sa likod, wa pud mabutang sa tubangan naas imong kilid. So kanang imong kilid na hinunga-tunga na sa imong pamarog gikan diri sa tiil paingon diri sa imong kilid, gikas kilid paingon sa imong ulo. So buti pasabot ang Biblia nagsulti nga ang babae katabang sa lalaki. Pero na sa mga babae nga moalas na ba, mulabaw na, wa sila kaybaw sa ilang rules, sa ilang pagkababae, sa ilang pagkaasawa. Ang anuman kay diha sa panimalay gub-on gyud na sa yawa ang tinuod nga sagrado kasagrado sa kaminyoon, og dili gamiton ang bana, ang laki, ang babae, ang asawa mo'y gamiton sa paghugaw-hugaw ug pagbuling sa sagrado o balaan nga butang nga mao ang kaminyoon. Kung imong basaho dinhi, og gipahinanok ni Hiyuba nga Dios si Adam ug nakatulog siya, unya mikuha siya ug usa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit niini, ug ang gusok nga gikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae. Wa gibuhat niya nga usa pod ka laki, kundi usa ka babae, ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. So sa laktod pagasulti, ang Dios mo'y naghatag, mo'y naggasa og babae ngadto sa lalaki. So dapat nga ang lalaki mo respeto unang-una sa naghatag nga mao ang Dios, og ang hinatag sa Dios iyang respetuon, iya na nga tahuron. Pero usahay lang ang pagtahod ug pagrespeto sa kalalaki o sa kabana, dili ni nakatabang dili ni nakatabang nga makpahigmata sa kanana ang asawa nganuman, tungod kay ang yawa lagi mubuling man sa sagradong butang nga gikuha si Ginoo. Muna usahay nga mawala ang kaharmonia ug pagkabalaan sa bana ug asawa. Kay ang yawa maningkamot man pod. Pero dinhi giklaro gyud nga gihatag sa Dios ngadto sa lalaki ang babae. Busa tungod niya na bisan asa kamo adto huna-hunaa kung bana ka na gani, wala nay lain pang babae sa imong kinabuhi. Respetua ang Dios, respetua ang imong asawa. Dili kay sa diha nga malayo ka na sa inyuhang puloy-anan, lain na pod ang babae nga naas imong hunahuna. Kanang kinaiya ba nga magbinutakal ka, nakabantay mo ining baboy nga butakal? Doon na lang ko'y katext-text sa una. Ingon niya nga ako kay gwapo man ko, daghan nga magpatakal sa ako. Ikaw wa may magpatakal nimo. Unya ning reply ko, unsa po nagpatakal, murag butakal. Siya unya o butakal, unsay labot nimo. Sumuni ang mahimong resulta sa kinaiya nga gihimong pugaran sa yawa, nga mahimo siyang instrumento sa paghugaw-hugaw sa sagrado nga butang nga gibuhat sa Ginoo. Gisayunan ka, ang Dios gyud mo'y naghatag og babae ngadto sa lalaki. Dili nimo irespeto ang Ginoo, dili nimo na respetuhon ang gihatag sa imo nga babae, pero tanawa, mamakak pa. Stilanday, nakatug ko sa jeep, gikuot ang akong sweldo, wa gyud nabilin. Mamakak. Unya, mao ba nay pagtahod o pagrespeto? Dili. Karon, kung iya basa akong atong basahon dinhi, gidala ngadto sa lalaki ang babae, ang Dios may nagdala. Ug miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog, ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki.
diin mo gawas o diin kini mahitabo nga gitawag og ginganlag babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. Muna nga ang mga babae, ang mga asawa maghuna-huna nga gikan ramo sa lalaki. Ha? Diha mo sa tungang bahin. Muna nga dili gid mo mahitabo nga mulabaw o mupalabaw mo sa lalaki kay wa na sa Ginoo idisenyo kay ang Biblia nagsulti nga ang babae katabang sa lalaki. Mauna nga sa mga bugat kaayo na nga mga kinana ang panginahanglanon sa balay lalo na pinansyal, ang mabugatan gid ana ang lalaki, ang bana kay nganuman siya ang gitawag og padre di pamilya. Mapagaanan lang ang kabugat sa lalaki sa iyang responsibilidad kung ang usa ka babae o ang asawa nakamao o nahibalo og unsay tinuod nga papel o responsibilidad sa usa ka asawa nga ngadto siyang bana o diha sa ilang panimalay. Bisan bugat na pero magaan kay ma-inspired man siya kung ang usa ka asawa nasayod siya kung unsay iyang tinuod nga papel diha sa panimalay bilang asawa. Pero og mao na gani na imong himuon nga pakauwaw-uwawan na nimo, tuan naglingkod-lingkod sa basketbolan sagpaon lang ang bana, unya ilargo lag itsa ang kanana ang anak. Ako pila ka bisis nakita na ko na. Pila ka bisis nakita na ko na nga intawon tarong-tarong ang bana og kataw-katawa dito tan-aw sa basketball niya gikalit naghampak sa sinilas ang tangkugo. Muna nga muna nakabati nga ang kaminyoon kuan is Ginoo gidisenyo ni pero gihugaw-hugawan ra ni sa yawa aron nga ang Ginoo ba muna may pagkainsulto ni samot na ginirong panahon nga ang lalaki ug lalaki kaslo na bilang magtiayon, babae kaslo na bilang magtiayon. Unya kung ato ning basahon dinhi, tungod ni ini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan. Kanang pulong amahan ug inahan nagpasabot babae ug laki. Kung kaminyoon ang isgutan babae ug lalaki gyud. Ang lalaki magabiya sa iyang amahan o laki na ug sa iyang inahan o babae na. So kung managtiayon ang isgutan, lalaki o babae, dili kay lalaki por lalaki o babae por babae. Gingo dinhi magabiya siyang amahan og sa iyang inahan. Og muipon siya sa iyang asawa. Tanawa muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa kaunod. Ingon niya na mga kaigsunan. Busa gikan pa sa sinugdanan dili gyud ni mao ang disenyos Ginoo sa pagkamanagtiayon nga lalaki ug lalaki, babae ug babae kay lalaki ug babae gyud dili kay babae ug babae o lalaki ug lalaki. Babae ug lalaki, lalaki ug babae mo na gitawag og managtiayon. Sa panahon ni San Pablo kining gihisgutan dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 24. Iyan ning gihisgutan kining nahisulat dinhi sa Henesis. Tan-awa ra gud ninyo sumala sa Episo kapitulo 5 bersikulo 31 unsay gisulti dinhi ni Apostol Pablo tungod kay si San Pablo nakita niya ang daghan kaayo nga kulang sa pag-agak ang mga manigtayon sa lugar sa Episo. Busa nagsulti di siya dinhi sumala sa Episo kapitulo 5 bersikulo 31 atong basahon nagingon dinhi. Tungod ni ining maong hinungdan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan o inahan o makig-usa siya sa iyang asawa o silang duha mahimong usa. So kini didto ni gikuha ni San Pablo, meaning nga si San Pablo nagbasag yun sa mga sinulat diha sa daang tugon kay panahon ni San Pablo wala pay bag-ong tugon kay ang bag-ong tugon kapin kung kulang namugna ni siya sa mga 98 AD. So gisulti ni San Pablo gini subana og asawa, meaning lalaki ug babae gayud ang gihisgutan. So sa diha nga nagligid na ang mga panahon tungod lagi kay naa may mga simbahan nga nagpatuo nga sila tinukod ni Kristo pero di ay sila nagsupak diha sa kabubuton sa Ginoo og dinhi ning bahina ning lutaw na ni ang mga dili maayo na nga mga pagtulunan, dili maayo nga mga inutatalan-aon nga mura na ba og yaga-yagaana
ang sagradong mga butang nga gihimos Ginoo. Pamati iragod ninyo ni ang gisgutan dinhi sumala sa gisgutan dinhi sa kinini ang nahunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Ingon ini ang gisgutan dinhi imbibe sa maayong balita Biblia ato ni basahon na nagingon dinhi sa nahunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Ingon ini ang gisulti sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period na. Sa walay duha-duha nasayod mo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sama sa unsa ni ining mga bahina nga dautan nga di man makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason, mao na ning mga butakal, wa nay pilion, takmag kay takmag lang, makalimot para bagyod hinuon siyangan og makakita gwapa. Labi na gyud nga makalimot na hinuon sa agianan padong silang bahay og naay gwapa. So kini silang mga klasihas kay immoral man makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Di man yang gisgutan ang dautan di makasulod sa langit. Nagsimbag mga Diyos-Diyos o mananapaw o naamanis na po kasugo di ka manapaw na mga pagtudlo ron dito ron nas Israel iranas mga Hudiyo watay labot na kay hintil ta muni nga naingon mo nang gisgutan sa Isaias nga ang yuta na hugawan ubos pangmuluyo kay ilang gilapas ang mga balaod sa Dios. Nagkadautan ang kalibutan tungod na sa mga taong malinapason diha sa sugo sa Ginoo pero pasultia naa sila sa matuod nga pundok, pasultia sila insakto mo itinuod, muangkon pa nga sila ragyod ang maluwas unya sa adlaw sa katapusan. Mura ba og ang kaluwasan ilan na lang gyud gagiyak-an? Unya kung ato pang padayon dinhi, agsimbag mga Dios o mananapaw. Naa na po kasugo magini. Unya moingon lang mga wa tay labot. Dito na mo bitaw na kuno sila sugo sa espiritu. Unya mapatay, makatigbas, makaso, piyansa. Di naman madaas gisaligan, sibat na. Layas na. Kanya, wa ko nilabos na po. Sugo niya, layas na yun. Nagin ni, mananapaw, nagighila o nakighilawas sa isig kalalaki. Tanaw marago ninyo, kung sa gisulti din nakighilawas sa isig kalalaki. Mauning mahitabo ron. Naay mga laki, magsis, puros lalaki. Ang lalaki o lalaki, magminyo na. Nagin ni, isig ka babae. Mao ni tumboy. Bisan pa maganig dili tumboy. Dunay ning ang ning insulti sa kuha nga munay nitabo nila kay nakainom sila pulos babae pergihimo na nila. Nasunod ngidi kawatan. Namanis na po sugo dili ka magawat. Hakog. Mga palahubog. Nya mura bagid ni kadaghanan ron. Moangkon nga sila ang iglesia gitukod ni Kristo sa tuig 33 AD. Pero kung imong surion naa nagtapok ang mga palahubog lalaki ug babae bisan pag mga dalaga kusog na kay manginom mga palahubog unya tigbutang-butang kanang magistorya kag fabricated ba butang-butang o mga malapason sa balaod manatan-awa ron unsay kadaghas pundok pero giunsan lang balaod sa Ginoo gilapas pero sila pa insakto ang nagtudlo sa kamaturan mo isayo unya nagingon dinhi dili makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawa, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Karon na pangutana nimo Brother Alfred, nga matud pa nimo Alfred man, Brother Crispin, no? Na matud pa nimo nga sakto kanini ang husto ba ni nga bahina dili gani husto sayop ni. So klaro na gisgutan dinis Biblia, nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nagsimbag mga Diyos, mga palahubog, unya nagunay sa masig kalalaki, masig babae, matud pa sultihan ko kamo nga dili gyud makasulod sa gingharian sa Dios. Dinhi kung ato pang tan-awon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hanggang 21 ingon niini ang gisulti. San Pablo gihapon kung unsa mang mga bahina nga dili ikaluwas tao. Kaganina ato matong gibasa tong mga katong mga bahin nga matud pa dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya kung imong basahon dinhi sa 5:19 hanggang 21 nagingon
Sayon kaayo pag ila sa buhat sa mga tawhanon kinaiya. Ano yung mga tinawhanon nga kinaiya? Makita kini diha sa salawayon nga pagkighilawas. Mo na karon panahon na. Ha? Kay labihan daghanan mga salawayon nga pagkighilawas. Kay dili niya asawa, dili niya bana, nag-ismiring hoy. Mo ning salawayon nga pakighilawas. Unya sunod nag-ingo dinhi nga ngiri hugaw og hilas nga mga buhat. Mao na nya ingon man sab sa pagsimba sa mga Dios-Dios o sa pagpamarang ano na may mga barangan. O unya bayran lag 3,000, bayrag 6,000 og naay ikab kuwag yun, barang na yun. Amo na. Ha? Pagpamarang nagisgutan makita usab kini sa pagdinumtanay, pagpakigbingkil. Murag kuno may tawo ay silingan. Kasina kuno say nahuptan sa isig katawo masinahan. Sunod kapungot sa kahakog, pagka bahin-bahin, unya pagka masinahon, pagka palahubog. Bastang ingnon yung dili ni seryoso nga sala stubanga sino paghubog-hubog, palahubog, pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog. Ano mga butakal, patuyang lang. Ha? Kita nagarigwapa, kalimot na desngan. Unya manintal pas uban, ay kabalaka, taga at kagwapa kayo. Kita ganin bayhanab, kalimot kasi mga ay kabalaka kay di gyud kumusultis imong asawa. Muna ang yawa mo gamit gyud sa iyang mga ginamiton. Muna ang angay tang magamping. Unya dinhi pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog ug uban pang mga butang nga sama nini busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang mga nagabuhat ning mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. So kini kung imo ning tanawon kining mga klasihas kinaiya o binuhatan medyo gitagaan na daan sa Ginoo og sentensya na dili kagyud maluwas, dili makasulod sa gingharian sa langit. Nya brother kinini ang Crispin Burlasa, salamat yun kayo. Ang kining mga bahina, yun yung mga sakto ba ning bahina, dili na insakto, supak na sa kabubuton sa Ginoo, dimension pa gani, nga ang nagbuhat ng mga butanga, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Brother Crispin, mabuhay ka, gipamatian mo ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kamatuoran, o ang inyong gipamatian karon mao ang kamatuoran. Si Brother Isaw, paghatag og dugang pa nga pagpasantop nini mga bahina. Brother Isaw? Okay, daghang salamat, Brother John. Sa dili pa ta mahatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe niya si Brother Jan Rodalot, niya siya mayong gabi. Niya pod si Ma'am May Barido Cuyos, mayong gabi sa atong mga magsisibya o sa atong tigpaminaw. God bless. Okay ma'am, ay gabi yun mo. Niasab si Brother Mario Alquizar, mayong gabi ninyo diha Brad Libby ug Brad John ug mga kauban diha sa station. Niapod si Brother Cerilio Pilisio, mayong gabi Brad John ug Brad Libby, watching from Tabuk, Mandawi City. Niasab si Sister Jubilin Idar Disabilie, watching from Consolacion, mayong gabi mga kuya ug dong isaw. Mayong gabi ini mo diha. Thank you for viewing. Niasab si Brother Joseph Kimno, tinuod gyud na imong pangutana igsuon nga ang babay og babay, lalaki og lalaki makasal na sumala sa balaod sa simbahan sa Catholic Church, pero sa tinuod lang gyud igsuon ang kaslon babay gyud og lalaki mo'y angay nga kaslon kay maoy gibalaod sa Dios nga mao kadto si Adan og si Eva, sumala sa Genesis 2:22 ngantos 23. Kay kung atong basahon gyud ang Biblia, walay record nga babay kaslon sa iyang isig ka babay o lalaki kaslon sa iyang isig ka lalaki. Kana kung gitugot man nila sa ilang simbahan pero wala gyud na gitugot sa Dios, kay salikwaot kayo na atubangan sa Ginoo. Kay gibuhat sa Dios ang lalaki para sa babay o ang babay para sa lalaki. God bless. Igsoon. Salamat Brother Joseph. Doon nga to ta mga kaigsunan sa paghatag o dugang pagpasabot sa pangutana nga ato karon nga ginahatag pagtagad. May tungod nining pangutana nga mao ni main issue sa kalibutan nga pagkasal sa babay og sa babay sa babay og lalaki sa lalaki. Kini nga balaod karon mga kaigsunan, bag-o lang ni nga
pakuyanap sa kalibutan. Mismo gani ang Pilipinas may aksyon na sab og adapt niini nga balauda nga okay na kaslon ang lalaki to lalaki og ang babae ngadto sa babae. Pero kining mga butanga uyon bani sa kabubuton sa Ginoo or mao bani ang gitudlo sa pulong sa Ginoo? Kung atong balikan ang mga butang nga inyo nang nadunggan nga gihisgutan ni Brother John, mahimo gyud mga kaigsunan mga kaiglan nga dili uyon kini sa kabubuton sa Ginoo. Kay nga man diha sa kaminyoon gidisenyo kini sa Ginoo nga alang rani sa babae ug sa lalaki nga ang lalaki para sa babae ug ang babae para sa lalaki. Kung mao man na ang gihimo sa Ginoo nga disenyo, sagrado usab kini nga kaminyoon mga kaigsunan. So dili gyud pwede atubangan sa Dios nga ang lalaki ug lalaki maghimo nga magminyo. Maingon man sad ang babae ngadto sa babae magminyo mga kaigsunan kay naa na sa balaod sa Ginoo. Sa general niya nga balaod na pulo ka sugo gitawag na siya dili ka magpanapaw. Kung imo nang tan-awon, imo nang kuanon o kayon o pamaayo, naa na dinhaa mga kaigsunan ang pakighilawas. Kanang pakighilawas ngadto sa lalaki to lalaki, babae to babae. Kanang mga puntuha mga kaigsunan, imo nang makita nga gipasidan aning daan sa balaang kasulatan nga kining mga butanga ug buhata walay luna alang ngadto sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Kay kining mga butanga sala kini atubangan sa Dios. So balikan ta diha sa kaminyoon mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang kaminyoon alang lang sa babay ug sa lalaki nga lalaki ngadto sa babay ug babay ngadto sa lalaki. Kung mahimo o mahitabo man sama nining nahitabo sa atong kapanahunan karon nga dunay gihimo nga kaminyoon nga lalaki to lalaki, babay to babay, kini siya nga balaura or kini siya nga buhata, dili ni iya sa Ginoo kun dili iya lang ni nga authority sa tao. Kay ang authority or pagtugot sa Ginoo alang sa kaminyoon kadto lang babay sa lalaki ug lalaki sa babay. Kung doon na may mahitabo nga lalaki to lalaki, babay to babay, kining mga butanga iya na ni nga pagbuot sa tao ug dili iya nga pagbuot sa Ginoo. Ngani kay kung atong balikan sa diha sa pagbuhat sa Dios sa tao, iya kining gibuhat ang Dios sumala gihimo niya ang tao sa Dios sumala sa dagway sa Dios. Nan sa diha nga nahimo sa Dios ang tao, iya kining gipahiluna sa tanaman sa Eden. Sa panahon nga naanas tanaman sa Eden ang tao mga kaigsunan nga si Adam, nakita sa Dios nga dili maayo nga mag-inusara ang tao. Busa naghimo ang Dios og katumpang sa tao nga naghimo siya babay og ang babay gikuha sa Dios gikan sa gusok sa lalaki. Ngani kung atong basahon no ingon aning gisgutan sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 22 hanggang 25 kung ato ning tanawon, og ang gusok nga gikuha ni Yuba nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babay og iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Og miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babay kay gikuha sa gikan sa lalaki. Sa 24, tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan, og muipon siya sa iyang asawa, og sila mahimong usa ka unod, og silang duha mga ubo, sila si Adam og ang iyang asawa, og sila wala mga ulaw. So kung imong tan-awon, dili na nato na tan-awon ang punto dinhaa nga hubo or sila wala mga ulaw. Ang punto dinhaa nga gihimo sa Dios ang babay para sa lalaki. Kung imong tan-awon sa atong kapanahonan karon, kung doon na may magminyo nga lalaki to lalaki o babay to babay, mahimo na ni nga sukwahi na ni sa kabalauran or sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay diha sa pagbulutan sa Ginoo, diha sa kaminyoon gidisenyo ni alang sa lalaki ngadto sa babay, dili kay alang sa lalaki to lalaki, babay to babay mga kaigsunan og mga kaiglan. So atong inumduman ang pagminyo
sa babae ngadto sa babae o sa lalaki ngadto sa lalaki, authority ka lang ni nga iya sa tao og dili sa Ginoo, sa atubangan sa Ginoo mahimo ni siyang dakong sala mga kaigsunan og mga kaigilan. Alang pas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ihatag nako ang panahon kang Brother Levi Claves. Okay, daghang salamat, Brother Isaw. So, ang pangutana, diha nagisgot sa bahin sa sa Catholic daw, nagtugot sila nga kaslon ang kanang same-sex ba? Pareha, lalaki, unya, babae. Ni sugot sila, nagahimo sila anak. Ambot sa Pilipinas, murag wa pa man siguro. Wa pa ko. Ang Wa pa ko Pilipinas kabantay. medyo mo adapt na pero doon na nahitabo nga nagminyo dili din higi kasal dito sa ibang bansa nangadto dito Ay, dito nasod. kasla. Oh. So, ang Seventh-day Adventist, bahin Seventh-day Adventist, wala gyud mo adapt na higala. Nga naman kay against man na sa planos Ginoo. Kay ang planos Ginoo God alang sa kaminyoon, ang babae gibuhat si Ginoo alang sa lalaki. Lalaki nga to sa babae nga to sa lalaki. Kay kanang buhat nga ingon ana, bisan pa sa karaang panahon, dilumtanan na atubangan si Ginoo. Ngang lalaki gani makigdog sa sig kalaki nga magabuhat sa buhat sama sa nakigdog siya babae. Delikado na. Ako na kung basahon. Niya ito mabasa din sa 18:22 sa Levitico. Ang atong mabasa gayon din dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini kidumtan sa Dios. Gidumtan as Ginoo. Ang lalaki makigtipon sa paghigda ngadto sa lalaki o niya magabuhat sila samas buhaton sa banag asawa, gidumtan kana sa Dios mahigala. Tungod kay dulumtanan mas Ginoo, ang Seventh-day Adventist wala gyud naghimo ni ana nga kaslon ang kadtong mga bayot o mga tumboy, wala mo uyon ana higala. Hinoon kung naa man gyud ingnana nga mahitabo nga sayang pagkatao kay wala man daw na tuyo pero na apoy na develop lang kana bang dili unta siya bayot pero nakabarkadag bayot na bayot talampod kay nagtuon sa pagkabayot po na apoy tao nga sayang pagka tao kuan gid siya bayot gid siya pero sa Biblia gikondem ginahigala pero wa na nagpasabot nga walay kaluwasan ang kadtong mga bayot. Di na ingon ang way kaluwasan hastang mga tumboy. Nana sila'y kaluwasan. Ang importante nga kana bang magpugong sa kaugalingon. Kay bisan og normal kang lalaki o niya nagsige kag pakighilawas ngadtos na bisan kinsang babae. Bisan normal to na kay laki ngadto sa babae to sa lalaki. Pero dili na uyon sa kabuton sa Ginoo. Kay ang pakighilawas mga higala gitugot lang na alang sa bana og asawa. Gasa na sa Ginoo di na sala kun himuon alang sa managtiayon. Outside marriage sala na siya. Og ang pagminyo sa gitawag og same-sex marriage sala na atubangan sa Ginoo kay ang planos Ginoo alang sa tao ang babae gibuhat alang sa lalaki. Gani kung gipractice gyud sa usa ka lalaki o usa ka bayot ang nawa yun siya nagpugong siyang kaugalingon ba magsige siya pang sigurong lambigit o mga lalaki magbuhat siya sa mas buhat sa managtiayon. Ang Biblia nagkondem niya na higala nga kung padayono na o di na putlon kanang buhata sa usa ka homosexual mga higala
sa bayot kun sa tumboy man. Ni ay gisulti sa balaan nga kasulatan. Unsa may gisulti sa Ginoo alang ni ini. Di ni ingon nga nagbirada mi higala. Ang Biblia li nagsulti ani. Angay nuntang malipay nga makahibaw ta sa pulong sa Ginoo. Nga mao ni gisulti. May higayon sa pagbag-os tong kinawi. Pagpugong ba sa kaugalingon. Iya kung basahon ninyo sa unang Korinto 6, 9 o 10. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa ginharian sa Dios, ayaw limbongi ang inyong kaugalingon. Kaya ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog, mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa ginharian sa Dios. Monigi pasidaan si Ginoo. So bisan pa og lalaki nga normal, gitagad ang instruction sa Ginoo, gipahibaw tandaan ang makihilawason or babae man o galing, ingon ang Biblia dili makasulod sa langit. Ang usa ka makihilawas sa isig kalaki, isig kabay, apel sa pagpasidaan si Ginoo. So ang maayong himuon alang sa bisan kinsang tao, lalaki man, babae man, or bisan sa mga minyo, kana gyung gitawag og temperance. Kana bang dunay pagpugong sa kaugalingon. Pugman nato kini atong kaugalingon kay mulugnot man atong kaugalingon. Ato ning pugnan kay wala tay pagpugong sa kaugalingon sa adlaw sa katapusan higala nahibaw na ta nga ang Dios nagpasidaan kanato mahitungod dining mga butanga. So mo hinungdan nga ginahisgutan pagani dinhi sa libro ni San Pablo mga higala dinis nakasulat sa Roma kapitulo 1, naghisgot pod si Pablo sa mao gihapon nga mga buhat gihapon sa mga kanang gitawag og makighilawas si kalaki si kabay. Kaya ingon ni ang 1:26 tungod ni ining maong hinungdan gitugyan sila sa Dios ngadto sa pangibog nga makaulaw ang ilang mga kababayen-an na nag-usab sa kagamitan nga tiunay silang pagkababay ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya og mauusab ang paagi ang mga lalaki na nagbiya silang tiunay ang katungdanan ngadto sa bay og mga ot-ot diha silang pangibog alang sa usag-usa. Ang mga lalaki sa masig kalaki manag-unay sa pagbuhat og makaulaw og managpakaagom diha sa ilang kaugalingon balos nga angay unya silang pagkadautan. Naibalos sigala. Mao na ang atong buhaton ang Dios na higugma nato atong dawaton ang tambag sa Ginoo. Sundo na to kung unsay giingon sa bilang kasulatan. So wa naman tay panahon akong ibalik ngadto kang Brother Isao. Salamat Berlibe sa dili pahingpit tapuson ng atong programa niya nga atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Walay gala mag-ampo kita among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Daghang salamat sa mensahe sa kamatuoran. Tugot kay kapag paminaw imong lamdagan ilang mga salabutan kabigas pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan Brother Isao dito, Brother Libik Labis ug nining inyong ubos nga higala gigsoon. Brother June dito magaingon sa inyo. Mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.